In sickness and in health, kini ang gipamatud-an ning magtiayon nga gikasal sa miaging semana sa chapel sulod sa usa ka pribadong ospital. Ang ilang istorya atong sayran sa report ni Nico Sereno. Niadtong Biyernes gyud ang schedule sa kasal sa mag-live-in partner nga si Ayen Sanchez ug Jury Brigoli adto sa usa ka parokya sa Mandaue City. Andam na unta ang tanan. Apan wa damha nga nianang adlawan naluya ang babay ug naglain ang pamati maong nadala ug na-admit pagbalik sa ospital. Dunay gastric cancer si Ayen. Ang pamilya mipahibaw sa taga-ospital sa schedule sa kasal ug nananghid nga mogamit sa ilang pasilidad. Sudlang sa pipila ka oras na preparar ang hospital chapel. Nakita na ako nga decorated na ang chapel, ready na sa bride. Daghan di ay kaayo dito mga nurses, mga healthcare staffs, mga doctors nga nagpaabot kani sa entrance sa bride. Ilang gipakpakan, ay daghang nang hilak na, daghan na kayong mga luha nga ni Agas. Ano wala jud ko kay help sa akong kaugalingon bat ni hilak sa gid ko. Kay grabe ka emotional gid ato nga kuan nga scene. Dunay unom ka mga anak sila si Jury ug Ayen nga present sab atul sa kasal. Matud ni May, bisan sa kakapoy sa lawas, naningkamot gyud si Ayen nga makalahutay sa seremonyas sa espesyal nga adlaw. Di man kuno kadto ang dapit nga gipangandoy niya kun asa siya kaslon, apan ang importante nagmalipayon siya ni adtong adlawa. Gimo tinayang kusog para nga magkuan siya, magpabiling magmata, and happy gyud makita gyud mo nga happy kaayo siya, nihilak siya, and I think kato nga luha is tears of joy gyud to. So thankful gyud kayo ko sa UCMed. Kay bisan inato lang nga situation, gihimo gyud ninyo ang bride nga siya ang pinaka-happy atong adlaw. Nanawagan ang pamilya sa padayon nga pag-ampo alang sa maong inahan ug sa mga gusto sab mutabang kanila. For now, mag-ask lang gud mi no continuous prayers kay naka-confine pa gyud siya kay daghan pa man siya kanang kuan treatments nga napa man siya treatments and mga tests nga i-undergo. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.